Pusan mga igsuon samtang nagapanindog mo. Amen. Atong ablihan ang atong mga balaang kasulatan diha sa Galatians chapter 6. Damo na to atong kaugalingon sa pagdawat sa mga pulong sa Ginoo mga igsuon. Hallelujah. Galatians chapter 6. Reading sugod tagbasa mga igsuon ko verse number 7. Praise the Lord. Be not deceived. God is not mocked. For whatsoever a man soweth, that shall he also reap. For he that soweth to his flesh shall on of the flesh reap corruption. But he that soweth to the Spirit shall of the Spirit reap life everlasting. Tanan maingon, praise the Lord. Be not deceived. God is not mocked. For whatsoever a man soweth, that shall he also reap. For he that soweth to his flesh shall of the flesh reap corruption. But the soweth to the Spirit shall of the Spirit reap life everlasting. Sa kanindot nga verse, mga igsuon atong gibasa, naghisgot mga kaigsuunan ko sa mga butang nga ipuga sa tao. Sa atong pinulungan, nagaingon, ayaw kamo palimbong. Ignay mo katapad, ayaw palimbong. Ang Diyos dili mabiay-biay. Kay bisan unsay igapugas sa tao, mauusab kana ang iyang pagaanihon. Hallelujah. Kay ang magapugas alang sa iyang kaugalingong unod, gikan sa unod, magaani siyag pagkadunot. Apan, ang magapugas alang sa Espiritu, gikan sa Espiritu, magaani siyag kinabuhi. Pagkanindot mga igsuon sa pulong sa Ginoo. Hallelujah. Tanan maingon, hallelujah. So, ato ning pamagatan, mga igsuon ko, sa pagtulunan nagaingon taknaa sa kagabion, sa atong midweek service, ang pagpili na ana sa imuha. The choice is yours. Tanan maingon, choice is yours. Praise the Lord. Hallelujah. Dalaygon kaamahan sa walay katapusan. Ikaw ang among gipasidunggan, ikaw ang among gipasalamatan. I pray God, hallelujah, for your unction. Hallelujah. Divine guidance, Lord. Samtang ang iyong mga katawhan karon magapatalinghog sa mga pulong sa pipila ka mga gutlo, Ginoo. Dinhi sa simbahan sa UPC Kasiklan. Ug bisan pa man sa mga kaigsuunan makadungog karon, Lord God, mga followers sa Facebook ug mga subscribers, Lord God, sa YouTube channel. Ikaw mag-bless sa ilang mga kinabuhi usab. Dalaygon ang imong ngalan sa walay katapusan. To God be all the glory. In Jesus' name I pray. Amen. Palakpakan nato ang atong Ginoo mga igsuon. Hallelujah. Kusog ka pagpalakpak. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Makalingkod ang tanan mga igsuon. So, mayong gabi kaninyong tanan. Mayong gabi o nindot kaayo mga igsuon ang atong panahon. Tungod kay matun palagi sa uban nga halos isa ka semana na nga ang atong kalibutan mga igsuon. Nagdag-om, unya taod-taod muulan, niya muinit gamay, dag-om na pod. So, lagay pangutana ngano man ang naingana man atong panahon karon. Siyempre, basta naibagyo, magyud na siya. Naibagyo sa ubang lugar na ay dili maayo nga panahon. Pag naibagyo, so mausab gyud ang mga silingan, mga igsuon ko nga dapit, mausab pod ang panahon. Dagan sa panahon. Maupod na mga igsuon sa atong kinabuhi. Praise God. Dili tanan panahon, mga igsuon ko, maayo. Naay panahon nga dili maayo. Pero pinakanindot, bisag ang panahon dili maayo, nagpabilin ta sa atong pagsimba o pagampo
ug pagtuo diha sa Ginoo. Dili man gyud maparihas ang panahon. Shall we say praise the Lord? Nay nag-chat na ako karon lang mga igsoon before ta nagsugod, matud pa niya pastor. Naa ako karon sa kinabuhi. Sa niyang giingon mga igsoon. Na ako sa kinabuhi nga kapitos. Matud pa niya mga igsoon. Basahon lang nako ha. Kay basig kamo pod nga nasimbahan karon na amos kapitos. Ako ang basahon. Kay igsoon na naton nag-chat. Ana siya gusto mo minaw? Ingon siya, Pastor, karon ang akong kinabuhi naas kapait. O pait pas abdo. Nana. Hello. Pait pas abdo. Akong kinabuhi karon. Basin maluoy mo. Hallelujah. Mga kaigsuunan ko, glory to God. Ako lang nang ibasa ba kay, siyempre, sa kinabuhi na to mga igsuon ko, it's just normal nga moagi yun ang gitawag kapaitan. Normal yun na. Sa kinabuhi sa tao mga igsuon. Kinsa may wala mo na kasinati o kapait sa kinabuhi? Ha? Ikaw, Jay, waka kasulayan ng kapait sa kinabuhi, Jay? Wala? Kasulay na. Kamu diha? Kadaghan na, no? Unsa may bation nimo kung pait ang kinabuhi? Dili ka makakatawa, dili ka maka-smile. Dili ka ni kagusto magpa-disturbo. Kay naakas kapait sa kinabuhi, mga igsoon. Pero asay nindot kayo sa kinabuhi sa pagpangalagad, kung ato nang basahon mga igsuon ko ang Biblia, ang mga disipulo sa atong Ginoo, nangamatay sila, ginaluto sila, naa sila sa hilabiang kapait sa kinabuhi. Pero kung imong basahon, nagpadayon sila sa kainit sa pagpangalagad sa Diyos. Nagpadayon sila. Dili alintana mga igsuon ko, wala nilagi hatagan og bili ang kapait sa kinabuhi. Wala kini nakaapekto kanila. Ngani kung imo mga igsuon kung basahon ang Biblia, kung imong tun-an ang mga apostoles, walay mga apostoles nga mga hayahay. Wala. Kung kapait mo isgutan, kanang atong kapait, nga ato karong nahiaguman, mga igsuon, kanang atong natilawan karon, kumingking lang na. Basaha ang Biblia sa tanang kapait sa naagian, sa kinabuhi sa mga apostoles, mga igsuon, ang uban ginabitay, ginalansang, pabaliktad. Unya, lain pang apostoles, mga igsuon, gihiktan, unya giguyod og kabayo. Gipadagandagan. Og lain pa mga kaigsuonan ko, nga apostoles, nagpabukal og mantika. No, ang tao nga ning hatag nila mga igsuon ko gitawag pagsulay sa kinabuhi. Humagbukal sa mantika, gitugsaw si Juan. Grabe. Ato nang susihon, ato na mga igsuon kong tan-aon, dili pa ta makatupong sa mga kasinatian sa kapait sa kinabuhi sa unang nangalagad sa atong Ginoo. Patakasulay, ang ato ginagmay pa lang ni. Amen? Ginagmay pa lang. Moabot sa tao, mga kaigsuunan ko, ang gitawag kapitos o kapait sa kinabuhi. Pero ang pinakanindot nga butang nga dapat nimong mahibaluan, imong masayran. Praise God. Gidisinyo sa Ginoo ang mga tao sa kalibutan na gitawag alternative routes, alternative nga dalan. Nga pwede nimong desisyonan asa ka mo agi. Na ay dalan mga igsuon ko nga
Matod pas Biblia, naidalan nga sigpit, naidalan nga luag. So gikinahanglan ang imong pagpili. Ikaw mo'y magpili. Nahibal-an ang daan sa Ginoo ang dagan sa atong kinabuhi, pero dili pod niya mga igsuon ko gipugnan kung unsay imong pilion. Nahibalo namang gidaan ang Ginoo sa tapaingon. Amen ba? Ibalo naman ang Ginoo asa tapaingon. Kamo, nakabalo mo asa mo paingon. Kabalo mo, oy. Kabalo magkakaasa paingon. Pag di ka maninuod sa pagpangalagad, asa makapaingon. Pag maninuod ka, asa ka paingon. That choice is yours. Ikaw may magpili. Mauna mga kaigsuunan ko, nga ang kinabuhi na to, karon nga nagpangalagad ta sa atong Ginoo mga kaigsuunan. It is a process. Unya, impluensyado ta, timan-an na to na kita, nga nangalagad, impluensyado ta sa atong mga aksyon. Sa atong aksyon, mga igsoon, impluensyado ta na. Balaan bitaw ni mong tao nga hapit na mo backslide, kaya mga sinultihan, backslider na. Apil ang linihukan. Di ba dyan? Oh, apil ang linihukan. Kitang tao nga nangalagad sa Ginoo, mga igsoon, gitagaan ta og gahom. Ang pangutana, unsa man ning gahom nga gihatag sa Dios? Basin unya mga igsoon maghuna-huna ka nga gamhanan na gyud ko. Ang pangutana unsa nang gahuma nga gihatag sa Dios sa tao? Ang gahom nga gihatag sa Dios sa tao, mga kaigsuonan ko nga dili na hatag bawi kining gahom sa pagpili. Amen. Palakpakan nato ang atong Ginoo. Gahom sa pagpili. Nakaganina, namigi kasalitos butuan mga igsuon ko. Oh, naminyo ka, kay imo ni siyang gipili. Di ba? Kay kung ano mo ni siya pili, dili man gyud nimo ni pakaslan. Imo siyang gipili. Everybody say praise the Lord. Mao na nga ang gahom nga gihatag sa Ginoo nato, ang gahom sa pagpili. Dili nakabutan mga igsuon ko sa atong Ginoo kay gihatag na niya mga igsuon nga gahom nga naa na karon sa kinabuhi sa tao. Palakpakan nato ang atong Ginoo mga igsuon. Ang Dios nga atong gialagad aduna say kagahom nga dili matupngan bisan kinsa. Pero kining gahom nga iyang gihatag sa tao, kining pagpili. Choices. Praise God. Dili og dili na gyud niya mga igsuon ko usbon pa. Di ba pagkatao ni Adan og ni Iba? Kadumdum mo? Di ba pwede unta nga dili na gyud sila makasala? Di ba? Kamo maguna-una mo. Paguna-una kuno mo sa diyang gibutang sa Ginoo si Adan og si Iba sa Garden of Eden. Ganong nakasala pa man sila? Ha? Ang una-una sa ubang mga tao, ang saipan sa ilang pagpakasala, ang Ginoo. Ang nasayop na Hinoon, ang Ginoo. Ngano? Ngano nakaunaw na sila, ang nasayop na Hinoon itong pagpakasala sa tao, ang Ginoo. Kay? Ang ubang tao ba, nag-una-una nga, ang Ginoo munisipyat adto. Kay kung luwason niya ang tao, anong gibutangan pa man niya dito? Ginadili. Kung wala na lang na ibutang itos, ginuutos, ginadili. Kay para ang tao di nakasa. Ang sayop day ani ang Ginoo. Muna konklusyon. Ang mga tao, nag-una-una, nga ang saipan sa pagpakasala sa tao, ang Ginoo. Kaya nga nung gibutang-butang, pamanto niya dito. Kamo kuno, kung kamo tos Adan og Iba, unsa po kayo nahuna ninyo? Ha? Kung kamo to si Adan og si Iba, mao po tingali ang unahuna ninyo, no? Dili, oy.
Pasig inyo ra po nang isulti karon kay wala mo dito. Ha? Ngano man lagi? Kung wala na lang di ay. O mga kaigsuunan ko, diha nabutang sa mga mensahe na latid sa kasulatan, gipamatud-an nga wala gibutang sa Ginoo ang maong kahoy, bungas kahoy nga gidili para makasala lang ang tao. Gibutang niya to kay para ma-exercise sa tao ang gitawag pagpili. Ihatag naman na niya. Mubitaw ning tao pag maimpirno ka, ayaw gyud may mahay sa Ginoo. Kung mapobre ka, ayaw gyud may mahay sa imong maguwang. Kung maalaot ka, ayaw mahay-mahay ang uban. Kung puraot ka karon, pobre ka kayo na kay gikaon, ayaw mahay-mahay ang imong ginikanan. Muna naigiingon ba ya? Kadungog ba mo? Mga people, paminaw mo mayo. Nakadungog ba mo? Sa giingon nga, kung nataho ka sa pobreng ginikanan, wala ko na problema na. Ang problema kung mamatay ka nga pobre. Oh. Wala problema matawag ka. Natawag yung ko sa pobreng pamilya. Wala problema na. Ang problema, Brother Quinn, mamatay nga pobre hapon kayo. Imo na ng problema. Kabalo kang pobre ka, wa ka maning kamot. Wa ka magpili. Nga muuswag-uswag ang imong kinabuhi. So, gihatagan gyud sa Ginoo na mga igsoon kong pagtagad, nga kanang pagpili, iyan ang gibutang nimo. Bisan asa nga aspito, sa panginabuhi, sa kinabuhi, ug labaw sa nga tanan, sa kaluwasan sa imong kalag, gibutang na sa Ginoo sa atong kinabuhi, sa pagpili. Palakpakan nato ang atong Ginoo, mga igsoon. Kusog ka pagpalakpak. Hallelujah. Ang tinuod, mauni, the fact that there are alternative. Ang buti pasabot, adunay option. Pag mo'y ganitag option, ikaw mo'y papilion. Tanan mo ingon, praise the Lord. Unsa man ang option nga gibutang mga igsuon ko sa kinabuhi sa tao. Shall we say, praise the Lord? O kanang nga option, kanunay available mga igsuon. Kanunay na mga igsuon ko, 24 hours. Gibutang sa Ginoo nga kanang nga option, permanente available. Bakante na permanente. Everybody say, praise the Lord. O unsa nga bakante adlaw-adlaw mga igsuon sa tanan nimong kinabuhi, ang bakante permanente nga pilion nimo asa dapit. Kung pilion nimo nga mudaig mo simba sa Ginoo, mga lagad sa Dios, magpabilin sa pagkinabuhing matarong. Kana mga igsuon ko, maunay imong pilion, makabaton ka og kaluwasan. Tanan mo ingon, praise the Lord. If the only way available is to be rich, why will anyone choose to be poor? Sabtan ninyo na? Kadungog mo? Sige ingon. Pwede man dahil madato, pero anong piliyon magani mong pobre? If the only way available is to be rich, why will anyone choose to be poor? Kamu, as may gusto ninyo, madato? Pobre. Ikaw dyan, may gusto ninyo dyan? So may gusto ninyo masawa dyan, gwapa, pangit. Ha? Ang gusto gina ko minyoan, pangit. Wag yung kay nada. Wag yung kay nada. Gipapili ka, ang pili pag ikas pangit. Ikaw Rom, sa may gusto nimo. Padug ilong, taasog ilong. Bubog ilong, taasog ilong, imong minyuan. Ha? Ay lisngag. Lisngag og ilong imong minyuan? Pwede.
Ikaw may magpili. Magminyo kag itom. Pwede kayo. Magminyo ka ng babae nga imong minyoan, ikaubas kinabuhi nga. Putot, pwede kayo. Unano, arang pwede ha. Depende papili. Kung ang iniguban-uban ninyo, mubo kay imong asawa, mo ingon nga nganong ka na may gipili, di sila kabuot. Gano man ang iyang gipili, aram nga ituman na, pangit pag yun, di sila kabuot. Magbagulbol sila. Pero taman lang sila sa bagulbol, kaya di sila makabuot, kaya ikaw mo'y nagpili. Ikaw, Brother Quinn, kung sa may gusto ni mo po, kung sa may pilion ni mo, maminyo o di gid maminyo? Naaraman dahil na. Ay, nagpakapin eh. Pakapin pag yun. Ay, nagpakapin eh. Di ba? Ako, tanawan ninyo ako karon no. Tanawan ninyo ako. Nganong naminyo man ko ni Kura? Ha? Kalit ra ba nag-abot dire? Ay, nakitaan. Wala man ni kalit ni abot. Ako man ang gipili. Adtuon ako sa langag. Chatan ko ni, tawagan ko ni. Pagtanaw, tawag, istorya, minyuan ko ni. Ako gipili. Pagpili na ko, na'y nagbagulbol. Na'y nagreklamo. Anong ka naman? Magbuot mo. Lagi. Dagay magbagulbol, dagay magreklamo. Pero wa kay mahimo. Kay iya-iyahay tag-desisyon sa pagpili. Muna nga ang mensahe sa pagpangalagad sa Ginoo, naagyod na sa pagpili. Mga lagad bakas Ginoo, di. Ayaw may mahay kung maimpirno ka. Ayaw may mahay maalaot ka. Ayaw may mahay malaglag ka. Kaysa tinuod, gipili ni mong maingana ka. Palagpakan na to ang atong Ginoo mga igsuon. Da lagi. Gipili man yung masapsipaan kaya. Shall we say praise the Lord? Pwede man ay madato. Pero kanang pagkadato ba, inigmata ni mo. Damgo ka, madato ko. Pagtug ni mo, nagdamgo kag daghang kay kwarta. Pag mata ni mo, dato na ka. Yes, nanakoy sakyanan, nakoy nindot balay. Nya, samtang natugag, anahanan ni mong ulo. Drive na ka sa Importuner, ano ka. Nya, damgo to tanan. Pag mata ni mo, tinuod eh. Damgo raman. Para matinuod to, saan man to? Palingkamot. Para matinuod to. Ayaw og salig sa damgo, matinuod to, wa kay gihimo. Amen. Naraba ko'y damgo tong niaging gabi eh. Nga kong damgo si Sister Jay. Bantay ko Jay. Damgo ko Jay sa imo Jay. Abi ni mo kung sa ikong damgo? Hantod buntag ba? Wa ko katog. Damgo ko mga alas 2 matilos kadlaw. Gusto ko di ko mumata kay lami kay nga damgo. Duta rin damgo. Naglakaw ko sa Jay. Naglakaw. Si Raisa, naglakaw. Abot sunahan. Nagkanaanak ko siya sa taga. Minuitay de ka, Jay? Oo. Sa taga. Kakon mong taga? Bingwit ba? Bingwit? Oh, nanaga siya, namingwit. Pagbira niya, mo'y adto na ko katong dala na, mo'y atong pag-adto dito, pagbira niya, nakakuha si tilapia. Oh. Kaya mo lagi na dayon, dako. Kaya gamay kayo, ay hinungdan.
Bira ni Jaya, gibira. Kisi-kisi, kinakuha naman. Sound check. Akong gihulaman. Everybody say praise the Lord. Kasagaran, nagdam ko taging ana. Kadam ko na mabong isda. Kadam ko na mo. Unsa man nga isda yung gidamguhan? Ha? Sa una, sa bago pa ako nagsugod diri sa simbahan sa Kasiklan, magsangyaw mi sa una, kada gabi halos magdamgog yung kuwan, ganang isda, tilapia, na nya mga isda sa tubig. Sakto man pod, wag ko ka sa damgo sukad og kuan, kanang isda sa dagat. Isda sa tubig. O nya kagabi arang dagko agyud mga igsuon. Muna nga nalipay ko, gusto kong di na mo mata. Sa ba paglihok o pagbira na ko ning palagban ng isda, nakamata ko. Balik og tog. Wa na mo ni balik dito sa akong gibingwitan. Kay mamingwit ko kusap. Nakampo na lang ko, ano mo ko katog. Kay pirmiro na kong bira, si Jay man na kako pirmiro, gamay nga tilapia. Paghuam na nako, ning kalit naglukso-lukso mo dagko kang isda diya sa wako kaila. Paghulog na ko sa taga, pagbira na ko nindritsog. Lamoy ang isda, pagbira na ko arang dakoa. Unang kuha, dako kayo nga karpa. Pagpuas na ko, balik na ko na yun siya. Pagtagag na ko sa taga, taon-taon, gikao na po, bira na parang bisihan ako sa damgo. Pirti na kong lipaya sa damgo. Grabe na kong kalipay. Kanya, nagdamgo ko no. Nagdamgo ko. Nag-interpret po ko dito. Dito sulod sa akong damgo. Nagdamgo na ko, nag-interpret pa ko dito sa akong damgo. Amen? Kasulay mo anak mga igsuon. Sa akong kalipay, duha ka buok, nga dagko kay mga karpa mga igsuon, hamis kay mga himbis. Wa na ko kabalik og tog.
Nya gusto kong matug utro kay mamingwit ko utro. Wa na gyud ka bingwit utro kay wa naman ko nagdamgo dito. Wa naman ko katug. Amen. Everybody say praise the Lord. Nganong ako ning gi-share sa inyo karon mga igsuon? Dili tay pahunong sa Ginoo sa pagwali sa mga kalag. Dili tay ipahunong sa Ginoo sa pagwali sa mga isda nga mao ang mga tao nga nagkinahanglan sila sa kaluwasan sa ilang kinabuhi, mga kaigsuonan ko. Pilion nato nga mulangyaw ta. Pilion nato mga igsoon mukugi ta sa pagsultis pulong sa Ginoo ngadto sa mga tao. Kaysa magpabilin tang wa tay gihimo. Shall we say amen? Unsa ka to jay? Tilapia jay. Unsa po ka tong dagko kayo nga karpa? Paabuton na to. Naay panalangin ang Ginoo. Mura ko mo muli pakpak. Naay panalangin ang Ginoo mga igsuon. Unya sa panalangin sa Ginoo, excited na ko kayo. Oh. Manapangalagad sa Dios paglipay bisan naay kapitos o panulay kay naay panalangin nga giandam ang Ginoo sa imong kinabuhi. Palakpakan nato ang Dios mga igsoon. Kusog nga pagpalakpak. Whatever we do in life is dependent on your choices. Sabtan ninyo? Ingon diri, mga igsoon, whatever we do in life is dependent on your choices. Kung unsa kuno ka, unsay mahitabo nimo, naunsa ka, maunay imong gipili sa imong kinabuhi. Tanan mo ingon, amen. Tanan mo ingon, praise the Lord. So, dili mga igsoon, tingala nga si Adan o si Iba, mga igsoon, nahulog sila sa kapakyasan. Kay gipili nila. Dili sayop sa Ginoo nga nagbutang ang Ginoo ngadto sa kahoy nga gidili. Pagbutang ba sa Ginoo sa kahoy gidili, nakasaan na ba dito ang tao? Wala. Pero abi ninyo, tungod mga igsuon sa pagpili ni Adan ug ni Iba, nalaglag sila. Palakpakan nato ang Dios, pulong sa Ginoo mga igsuon. Amen. So unsay atong ginabuhat sa kinabuhi? Mga igsuon, mo resulta gyud na kung unsay atong ginapili, mga igsuon. Bisag naka-program na ang atong kinabuhi das kamot sa Ginoo. Mga usab pa gyud na. Nagdepende na kung unsay atong gipangpili. Di ba naka-program na ba itong Ginoo kang Adan? Kabalo ba mo? Kabalo mo nga katong kinabuhi ni Adan og iiba didto sa sulod sa Garden of Eden gina-program na daan sa Ginoo to. Di ba? Unsa may sulti sa Ginoo? Sa dihang nahuman sa Ginoo himo si Adan. Unsa may sulti sa Ginoo? Adan, tanan nga imong makita diri imong makaon. Program na to daan. Sa wala pa si Adan, giprograma na nas Ginoo nga pangbutangan og mga makaon, mga kahoy, bunga, prutas. Program na to daan. Di ba? Mabasa mo Bible? Unsa may unang gihimo sa Ginoo? God created the heavens. Dungan ko nutang tanan. God created the heavens and the earth. Sa sinugdan, gibuhat sa Diyos ang mga langit o ang yuta. Program na nadaas Ginoo. Nganong iyang gihimo ang langit o ang yuta. Aduna siya program. Ang program niya ang yuta, puyan sa tao. Ang langit iyang puyan. Ug mabot ang panahon nga ang langit sa tanang maluwas, dalon niya dito kaya papuyon sa langit, dili lang sa yuta. Mao nay program sa Ginoo.
Mo na nga iya dayong gihimo ang mga langgam, ang mga mananap nga nagkamang, ug ang mga nanagpanglupad. Sister Inday, gibuhat na sa nas Ginoo, wala pa'y tao. Wala pa'y tao. Naanay naglupad nga tukmo, naanay naglupad nga kalapati, naanay naglupad mga igsuon ko, nga managdag kong mga langgam. Wala pa'y tao. Kumulingi ka sa palibot sa naanay mga tanom. Naanay mga prutas. Nahibalo ba ka, anong naa na to? Wabay katuyuan, wabay programa, ang Ginoo naa. Kaya ang katapusan niyang buhaton, ang tao nga mopahimulos sa tanom. Katapusan niyang buhaton, ang tao para mopahimulos sa mga mananap. Naay program. Wala giapil sa programa sa Ginoo nga ang tao maimpirno. Wala na. Wala. Hello? Wag yung kay mabasa sa Biblia. Nga giapil sa programa sa Ginoo nga ang tao buhion para patyon, para maimpirnohon. Wala. Pero tanawa ang nahitabo. Tungod sa panuway, tungod sa yawa, nga mo'y nagtintal nila, unya, gipili nilang matintal sila. Kini din pagkatintal, ang tanan mingon tintal. Ang tanan mingon tintasyon. Kasulay na mo matintal mo? Ha? Unsa man ang tintasyon? Daghan man ang klase. Pananglitan yung barkada, nagdisko. Nyagihapitan ka sa balay. Botismado na ka. Gihagad ka, mandisko ta. Tubag ka nga. Di ko, oy, kay simba na ba? Sige lang, di lagi kakita nila, pastor. Oh. Kadugayan, ang imong tiil, mingkatong naman. Ay, saba ha. Oh. Di ning uban ka. Natintal na ka. Amen ba? Di ba? Nagtudlo ta perminti nga dili pwede magsayaw ang mga UPC sa eskwelahan. Pero kay inig sounds, kay lami naman kaayo na yun. O sa man ang tentasyon, pait, lami. Ha? Yung people, o sa man, nindot, way ayo, lami, maayo. O sa man ang tentasyon? Mura na siya paliyang, nga pait? O brag asukar, nga tamis? Brag dugos? Ang tentasyon, walay tentasyon nga pait. Inigtilaw ni mo anang tentasyon na, permaminti na siya tamis. Oh. Kaya di man ka matintal kung pait. Amen? Busa, pagtingog sa budots, pagtingog sa sunatang disko, lingi-lingi dayon ng Kristohanon, be? Away kita na ko. Ay, yung classmate, urad sayaw na, sundog na po kag sayaw na yun. Tabyog-tabyog na yung lubot, no? Oh. Pagtanaw na mo aging Kristohanon, pagsayaw mga igsuon ko, pag aging Kristohanon, post na yun. Pinana na yun. Diba? Marag katong nanigarilyo. Pagtanaw na Kristohanon katabo. Pagsuyop, pagtanaw. Wa na may kakuanan, wa ay kalabayan, nakita na, agisod sa bulsa. Di buslot ang pantalon. Nagutoy kalayo. Di ko kalimutan na. Dire sa 16. Naglakaw ko, natabo na kung membro kay suunan. Pagtabo, yung tanan niya, wa naman yun, wa si kalikayan. Wa na siya mga kaigsuunan ko'y kataguan. Naanak ko, dool na ko. Abi ni mong gihimo niya. Di gyud tumahimo kung kuanoy, way kahadlok. Tungod siyang kahadlok, yang banggi. Gipaong gipislit niya bang kalayo para dili makitaan nga nay aso. Pa! Pinaana din, no? Dili man totoo. Yang gipugnan ng kalayo, di wa nay aso. Souls bulsa. Dool na ko. Ana siya, pastor, maingod to. Pero kita na ko.
Maulaw sila sa ato, ano? Kanang sayo-sayaw, maulaw pag nagkristohano, no? Ang Ginoo, mawaw. Nga ang Ginoo, perminti makakita. Ayaw kaulawi ang tao. Ay kadluking tao. Kadluki siya nga imong gisimba, gialagad, mga igsuon. Lakpakan na to ang Ginoo sa pagkausapa, mga igsuon. Amen. So ang hinungdan ni Adan ug ni Iba, mga igsuon, nangalaglag sila tungod kay gisupak nila ang kabubuton sa Dios. Mas gipili nila ang pagkaon sa ginadili. Amen. So mao ni nahitabo sa Genesis chapter 1 verse 15 to 16. So karon agig pagtulunan alang sa naminaw karon. Kanatong tanan. Pilia gayod ug maayo kung unsay imong pagakanon. Di ba? Unsay resulta sa Ginoo? Jerome, unsay resulta sa Ginoo kung Adan? Unsay resulta? Wala na siya pilia, oy. Diyan siya, makakaon ka mo. Gipang tudlo, kana, tanan nga kung gitudlo, makakaon mo. Except, ignay mo katapad, except. So, manabisaya ng except, gawas? Kakaon mo, ani, kini, kakaon mo, ani. Praise the Lord! Mayao na to ang Diyos. Lord, everybody say praise the Lord. Praise the Lord! Unsay atong kaonon? Kinahanglan itong una-una. Unsay pakaon na itong una-una. Kung magsigi kag tanaw sa mga binuang, mabuang-buang ko ka. Ano mga kaigsuulan? Nga atong utok dahil pagkaon. Unsa may pagkaon sa atong utok ug sa atong kasing-kasing. Pakanon nato sa pulong sa Ginoo. Praise the Lord! Pakanon nato sa espirituhanon ng mga pagkaon. Manindog kang tanan mga kaigsuulan. Hallelujah. Praise the Lord. Glory, hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Makaratan ba nato mga pagtulunan mga ison? Amen! Hallelujah! O kanunay nato pangitaon ang direksyon sa Diyos sa itong ginabuhi. Diyos na itong ialaga. Diyos na itong isulong. Ibutan mga pagkampo ni na nalayon ka o Diyos, pag-aawit ang nalayon ka o Diyos. Praise the Lord. Pag-aawit ang tanan mga iso. Ikaw, O Diyos, Ay, ang aming Diyos. Ikaw, O Diyos, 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 ang aming Diyos. Ikaw,
Seek direction from God. Our God is an all-knowing God. He